Mamahaw ta guys. Mamahaw ta guys. Mamahaw ta. Mao ta kay manglakaw mi karon. Nilayo mo. Nilipad mo. Di ka mo ubandong? Asa mo? Ato mig Singapore. Di ka kakaon sa dalid eh. Tagay mga ano mo Pilipit. Oo ka. Uban ka di. Uban na lang para makauban ka. Baya, boys. Munisipyo. Magpapriso. Magpapreso si Lola gi. Magpapriso sa munisipyo. Para maluwas sa katupan. Giutangan magpapreso na lang. Magpapriso na lang sa kay watay bayad. Pinalit ra ni nga mo ang sudan guys, so namin nagluto. Ay nagluto dahil niutan ni mama. Kani nga mo ang sudan nga munggo, so kanang ginisang tao mo torta o pansit. Kamara ni pinalit. Di ka mo uban gi. Kapit ka maurot akong tuwa ka si Mana nga pag-relax da klase na ko. Dali ara sa laway. Hay, klase mo. Oh. Nagsunod na ni Ika mo ban, iluwi ka, papreso ra ba na si Lola dito sa munisipyo. Ay maninda na lang kagi para di close sa tindahan ni Lola kasi sayang, tinday mamalit pa. Mao ta guys. Hey guys, parang ka guys. Mao ta ninyo. Ay nagaman na magpamaw guys ng si Britney. Wala ko may guys, bang diyak mo ban Britney? Kagasumbok. Badali rin ko katulog ako. Unsa man imong book mo ng pugaran. Dapat kayo ng comment ma, dapat gawin lakaw tayo sa kay kuno ka. Pag manuri ko ng tagmoli, sa kay kuno ka sa wheelchair para ituntod na lang kuno. Di ko. Para Sabot ka. ituntod na lang kuno. Masabot ka ma di. Di ko. Ano ma'am? Para di nakasakit si mong Kunya na tuhod ko mo bagula mag-wheelchair ko. ka nang di lagi ko kalakaw. Pero makalakaw pa ko, magdi ko mag-wheelchair. Ay, kaulawa. Wala wa. Di man, garong di kasakit si mong tuhod. Ikaw mulong mo. Matungkod man. Para hayahay bang, kaya sa akin na lang kay tutod na lang ka na mo. Ano gid akong tuhod ka na, gid akong tuhod ni akong abato na sakit din iya ko. Mao ra gid ay problema nako. Ano ka nagtukod sakit imong tuhod? Ka 50 na tuhod. Sisinta pa kapin si Lula, kugi pa man na mo baklag lindogon. Magsige mig gatog lindogon gud kada 3 sa bulan tong kamera duha diri sige mig laglaot. Kasawa pa kanina itong Mindanao, basta tumangka. Dai na tanaw si braso, bra ka gugoy mo. Awan na. Saan? Balibo siya mo diri ba. Simak na nimo. May tao na. Ano din nagunggoy? Nga gipalimang po sa kalabaw. May ngana po ko padulong na ya. Taga sa palibo. Nung paaw, tanawin mong paaw. Nga nagang pa sa una na po sa palibo. Okay ra kinalagi ko iya babae tanaw yung kamot. Balibo ang kuwan, samot na lungsod ano? Asa lungsod? Kamot ka. Alibon kayo. Libon. Okay. Makuha na ba na? Maglaro na na. Naku naman po yung arang kabalibo namang tanan. Yung Tanan na may gusto, naku naman yung balibo. mga diyan lewat yung Kani nga ang paagod, tagas ni kalyog balibo, ang gipawak. para mawa. Para mawa. Dahil na, ang tanan. Yung paglaki. Naglaki. Pero naagihapon. Hindi nakadyo. Yan ang layo bunggoy. Pag-ihi, masibok ko na na iskabaw. Lali balibo ang kabaw. Good. Loy, taka mo. Nawawa na ba dyan? Hindi dyan karoon kining nag-as naman po. Sa lusyon siguro. Uy, kay managkot ba talo? Manang ko ito ba ito? Kanagkot siya mga lulo. Ki managkuta din dagan kig biyokon kap ilami kay dayda relax ra. Madagutang. Kanagkot na kita mo expression sa naong ni Lola. May special ra ko panagkuto niya ko ra usa. Kadangin bakas yung Lola. Madagutita. Panagkut gud mo kay managkut ko gakuha unya. Awa. Di mo niya man ka. mag-special kung panagkuto niya ipadong ko Jane. Kapag lagi ko yung dagan kay maglihukon. Ang dugay pa man lapay tubig. Unawa, yung inyo kung kuyogon gakapoy-kapoy ra kung managkut ra ko gakuha unya ko yung Bantay problema. ka. Bantay ka di ka managkut. Ipadong na ko di mapito na lang ako si Lolo, tagaan pa na ko tong bulak. Mao na siya magaban-gaban natin makay. Siyempre.
Kita man siyang chicks nga. Gaban-gaban pa siyang mama pa. Paano po dala imong babae gud? Wa nga gipag-is para tagani bulak ng gilabay. Ngano yung labay mo? Lumsaw man to na ko'y tanong. Wa ka ni mga I love you. Dapat pag atay. Kaya nung Kita nagatag eh. Nagatag eh. Ikaw yung pangulit. Okay na lagi. Classmate na siguro nimo. Base. Sabit mo sa bag sa kuwan. Katong kawit sa gitara gisabit. Dayon. Gilabay. Dalaan ko to nakita yung gilabay. Kita na ako gipunit mo. Paguli no gilabay para di pud kay luoy. Bili na ako dito sa git. Pero yung magibit-bit. Ngibit-bit. Siyempre, nagtanaw itong naghatag to. Nilipay ko. Paggawas na ko sa git, di ba naman tinaga motor git sa nako ito sa kamotoran dati. Ikaw naman yun, hindi ko na I love you. Oh. I love you. Ikaw na. Mo na siya mali sa magaban-gaban nato makay. Mao na siya. Kani mamitan mo, maulit tao na gidas niya na. Mauwa na ginagod ko yung ninyo. Kung mao gani, di ko yung namo. Sa gamay pa, wapas papa nakapandar sa motor to ni sakay na. Yaglit ibilin. Mangipos ka, mangugas, mangnibig din sa ulo. Huwag na lang ko. Tagam. Adiyo, Nyara. Mamila ka sa mga Pilino na. Kuyog ko. Kuya, bulos. Kali mo gamuban. Kasi naghatag ni Muhang buwak, yung Muhang classmate di. Uy, okay, lalagi. Isugo mi ato ni ma'am kay pasugat ang spaghetti sa git. Yeah. Di pagbalik na ko sa room kay gisabit na dito. Abi na ako nakisabit, rawa naman kuha ako ro magipasagdano man kuha ako. Abi na ako gibilin ra to dito ba kay ni tagya wala man kuha. Wali mo ina. Hindi tagiya gani. Dapat ikaw may mga tagubuwak, di. Buwang Di ikaw tagiyani. may tagaan. Bitaw sa. Okay, Ang babae na karon manguyab day. Day na karon. mabayot ka, ikaw may taga-agbuwak. Dapat ikaw man may mga taga-buwak. Ito ba yun? Hindi niya may taga-agbuwak. Wayot niya eh. Oo. Bayo bitaw na. Dapat ikaw may mga taga-buwak, di man ikaw taga-agbuwak eh. Ang babae raman may dapat taga-agbuwak. Kuya, ang mga babae ron mga tag na magbuwak. Mao na diha. Mo na manguyab. Ang laki raman may dapat mga tag-ubuwak, di babae. Lahi na ron day. Mo naman gani mga sawa. Yatay pa kato pa lang tumbayot nga mo classmate i-block yun to nato. Gani kay classmate ka ba yun? Na. Kuligi. Tunay uyab. Diskuta ini ko to. Ini lang niya. Mga ikusuri ni Lolo, may special ra kog dagkot niya. Pagpupuyog na lang kita karon ko. Okay. Kapilidagan kay mo lakaw, murag gyapon maglingkod ra ko sa tricyculay kayo diri ra ko. Manamig pamahaw guys, lamang lakaw na mi karon. At tumig ka ng kuan munisipyo kay magbuhi si mama sa kananay juta. Manglakaw na mi guys, na si mama gamit-bit na siya mga papilis kay magpapreso kuno na siya. Manglakaw na mi guys. Sige yan ray, mabilin di siya mo. Uban kay kapujan ko na siya mag-uban-uban. Uy, pangit saba. At magadada siya mga papilis. Mingkoy. Among hapit ng kuan guys, tubig. Hapit na naman na may nagbali. Taris kuan guys, Palawan kayo na migrasya nga kananay kwaon. Nay nagpadani mama nga ija nga po. Meron isa na atong lakaw. Yata tres balik. Sabit na rito. Namalit migmas guys, di barato nagmas, tagjis na ang putos. Kaya Ano? bang mga tawa na famous mas. Paano na mo pan gas part agad dun yung saka din ng building kay magbayad sa tubig. Bayra na na ang mga bayra nun para wanay na unaon. Mana? Kari na pud mi dari sa kuan. Do exam. Magbayad na pud mi sa mga inutang nga kuan guys. Kaya
TV. Kaluoy sa Ginoo guys, last na. Mapid na si Jacarong Guana. Narami na rin guys, magbayad. Last na. Hello sa Ginoo guys, napulipid ra gyud na magbayad ang kamuang kuan TV. Diyan guys karon guys sa munisipyo nami kay mag-voice miss kanang naijota. Kay kada December man magkuan guys, voice. Kaping trapikas dalagit. Mura nagkuan. Manila. Ita day midari sa kuan guys, Rus Pharmacy kay bumalit pas mama sa ijang kuan. Vitamins. Tawag ko na kuno sa kuan. Vitamins day nakahumandani. Ato na Miss Kuan, munisipyo. Unsa ka nito be? Potensi. Dili pa o. Potensi mo. Boss, potensi na to siya recorded. Oh, kaban kami. 30 ka mo. 30. Wala ko daan sir ha? Dili lang sir. Kuha sa ko daan sir ha? Mao na sir? 30 ka mo. Nakapalit na may guys, sa vitamins ni mama o kanang kuan. Kanang baby wipes ni Gian. Anja, karon nasa naman ka? Nanami daris kuan guys, munisipyo anja. Miray mo sa dato sa kuan guys, so sa munisipyo kay si mama di na makasugakod og kuan. Lakaw-lakaw. Voice me mo, Anak voice. isang tuhod. Ha? Si mama, problema ka jo ijang tuhod. Doon sa una, si buhaton na narong din na mangut-ngutan. Ada nih, linya-linya kan. Nindot na kayo munisipyo dinis Dalagit Quezon. Bako nagkasaban guys na ilang Christmas tree. Kami tanawin. Nice na kaadyo. Sa una di ni nga ni. Prisuhan mo na sa una. Drio. Asa? Ano pisto ah, prisuhan. Kanada prisuhan na. Lupang mo sa una. Asa nagprisuhan kibutang? Diba dito? High school ko prisuhan. Law maguli nga kitang baka nila. Mula ni taas. Nice na. Mana guys, nakapagbayad na mi sa Puris. Kolori. Nanay kuan guys, boys guys. Kuan. Jota si mama huna-huna alam ang gadyo ni daghan ni mama di na jud ni kaya di ay mag lakaw-lakaw ga uban-uban pa siya pero galing ko das tayo si kiloy kadyo. Mura gihapon ako taas. Ari to be. Miliana man gihapon no. Asa naman ta sa merkado na ta? Kapit kami sa merkado. Mansa naman ni harang namang trapika. Ngara mang trapika. Mararabang inita.
pagkainita te. Sige, suksok diha kay Roma. Kuhan ka diha. Ngita lang sa disgrasya ng ibang driver. Jod Royal. 120 ang sa. Ano ka? Magbayad may kuryente guys dari. No, pwede na ba mabayad? Punta na sa ka. Daghanag ipamaydan karong adlaw. Daghanang kwarta ng lipad karong adlaw guys. Daghanag ipang bayran. Kanda pa ko sa kalendar. Napakali. Kinaskuhan ko na yung TV ko kaya ako yung bayaran 2,000. May klaro. Ang gihatag din po sa duik sa mga kalendar haman. Mapod. O mana, pulipid na tanan ng mga bayranan. Sunod tuig na pod. Nangahulog. Ay na nagpatunga aron di mahulog. Kung tagsaran na nagbutang ba? Luwag din yung gusto diya. Pakli din mo. Kapukre. Kapangon. Wala dito ang dawat. Ko mo. Kabalak ako ni ipamantli sa dim. Dahan yung kwarta sa mama guys kay di mo dawat og sukli. Ambi na be, di mo dawat, di ambi nang sukli ano na. Gapit na mi sa mong kuan guys, tubig nga gibilin. Paris kuan guys, minteriyo, yung magduawan si Papa. Dagan pakahinaya mo lakaw eh. Dagan ba? Ano pala gani kita yung coach? Dali kay init pag dagan. Pagkahinaya dagan ba dagan? Huy! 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 Huy kuno. Ang huy. Huy! Dapat imong sakyan skateboard. Skateboard. Lagay ko na mag-wheelchair ma. Tayo ko ng wheelchair. Isa na naman. Gibuhatan maglingkuranan ni kuya kay rinig panagkot ni mo na kay kalingkuran. Sa ano? Huy! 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 Mas mama, gamuna muna na si Jang tuhod. Doong nami uli guys. Nahuman raga dyan mo ang lakaw karong adlaw. Saan tubig? Ang tubig marasa ha. Oh, tanawa, di na sa kabarok. Toing, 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 toing. Op, op. Arsa, Op, yeah. arsa natin mong lubot ma.
Sila galit ko mga bano. Hindi mo pagsipan mo ang bahala. Na. Nakauli ng gadget mi guys. Miss Bay. Ay, tikat! Tikat! Isa ka tao na rin sa kay Janggi. Buhat. Tikat! Asa lang mga Bagi pambiyan rin ipamalit biyo tanawa. Tawa, ninawag na siya yung ipamalit pambiyan niya. bahala diha. Tara bahala. Bahala ah. Lakit! Antod! Uy, alas mingkoy. Tabo mas mingkoy. Gibisanti tayo. Sinunong ang panlimpong bay. Manlimpong si Dudong do. Ang lagani. Hindi pa ha? Ang sukli lagani to kay kuan to. Bang, makitaan ba sa video nga nangatag og sukli. Kay klaro ni mo do. Mingkoy. Nangan sa kada Mingkoy. Wala ba ko'y kwarta dong ay Ayaw tinong to. paglimpong kay makasaka sa Ginoo. Yata ko na mas kwinta. Wala ba ako sapi. Puro Unta ito mas kwinta ang yata di ay. sukli to na ako. Hindi ko nung Nanguk. Hi guys, dyan na Miss Bay guys, nakauli na mi guys. Diyan maro to ang vlog karong adlaw. Diyan kanyang salamat sa permininjong pagtanaw. Diyan makita-kita na punta sa sunod ng vlog guys. Bye bye. God bless ninyong tanan.